Dali mo! Kabiskwila pa ka ba? Ayaw siglangas mo! Tua, nanggawas sa pong mga salot, oh. Pusit man ikang bata ka! Ay, daddy ba? Ay, sigluwag pa! Matanggalin mo pampers mo! Di ka maminaw! Dili, bayot. Unsay bayot! Pagtarong mo! Sige, kasabi pag ng anak ni Sarge. Magkausan niya ni kang Sarge yaron, Kumuta na po na imong buhok. Sunod gani! Magtarong ko! Tuwara, wa nagpalibak. Matay yun yung pamilya ni Sarge ba? Maghilak din ang adlaw ba? Huwag di na sila magubot ba? Wala kay karapatan ng nauna kong anak. Hindi ko na pagkaon na, okay? Yawan, mo yung abusado naman kay ka. Agoy. Tama day, ang kwarta day nga hirmon ako ka Sarge ba? Kwaon ako ba? Tanawa ka ron, magilak-ilak ka. Humani mo ko, dagdagon mo ko anak. Magkakagnaw ha? Igo naman ako yatiman mong anak. Sunod gani nga naon mo kong anak, palayason di ka dire. Sarge! Saan ang magpaploy? Saan naman yung taong ka Sarge? Katong di nun ako si Maba. Kung ano na ko tabi? Atong hulam ni mo? Oo, ingo ka kayo, withdraw na ka. Pero mga tabi. Una ako, agani ko gapon. Uy, sa mga problema ka Sarge? Sa mga kwarta na Sarge? Ni Diyos mil dire! Na, may saad na ba ka sa kuwa Sarge? Asa Diyos mil dire? Ang buti mo! Asa ba Diyos mil dire? Na, Sarge, walain kawatan si mong pamilya. Tatay Doy! Ato bang! Unsa man niya? Tanawa Sarge, daan ko pa, tanawa oh. Tro? Bullshit ka ha? Kapuya na aliwoy. Skapoy ni. Abangin ko pa Blay! Tawa sa mga abi. Ikaw mo nagay ka? Tama na lagi kay basig magagasto pa sin Peter na. Pinagot ako na, madugay na! Minandos mil be! Warang Tanawa kawanan mo di ay! tanawa Sarge no. Wala kay lain kawatan sa inyong pamilya sa taidoy ra. Ya, pasayluwa ko ya. Na, kanang naw nga Sarge, pasayloon. Yawan, mo ito sir man kay ka. Saba dia, ako na noy mo bunalog bato si Muaron. Tama na Paploy. Importante nakakumot ko sa iyang liog. Kalagot mong naong god. Since Paploy nga tama kang kumot sa iyang liog, Hey, salamat. limpyo ni mo na, imuhan lang ni. Ay, sure ka Sarge? Gift na ko na. Yes! Okay? Kaysa Ako sa? na ihatod sa school akong anak. Sige, bahala na ka dia. Pase. Yapasin ako. Okay. Easy money. Okay ka lang nak, okay ka lang. Busteti ako customer ba? Tirigon mo ba yan? Dugay kayo! Batay na mo! Ato-ot mo ron! Woo! Grabe, salamat Sarge. Nandiyo ko'y pangdulaon niya og Amber game og Aurora game. Yati mo sa mga nagaguros ron. Oh! Utang ina, usang lugar ni kaigang ba diri? Yati, asa ka tagapalit scooter diri? Isa masig panit citron. Hala ka dahil, agwa-agwa ang mga style mo. Hoy! Kumusta Lods? Kumusta Lods? Yung pangahon di ka? Ikaw di si panitsit, buanga ka. Strict ha po ni mo Lods eh. Kinsa man day ka? Baka kailas pa Lods. Buang, masiguro ka nang utana ka ni ko. Ako si Satanas. Welcome sa akong kaharian! Kamatayan si mong mata, murang kay si Chucky. Grabe po ka uy. Apa isaw, sa kay drama ni. Nana po ni San Pedro nga bayot eh. Kumusta ka Paploy? Ila lagi ka sa kuha, kinsa di ka? Ako si San Pedro. Galing sa katastaasang kaharian. Saba dia, San Pedro si mong mata, nangampat mo nang naong ni mo. Bastos lagi ka ay! Sino drama ninyo? Magbuhat mong salida? Kamatayan, wala siya kabalo sa nitabo niya katong buhi pa siya. Ito din yung tabo sa kuha. Pues, pakit-unti ka, maunin na hitabo. Hoy, hinay na lang! Hoy, hinay na lang! Hinay na lang! Utang inawa ko'y piliw sa inyong dua. Ka mga pangit ninyo. Agay, nakaon na. Harasang baba ni tawhana, uy! Karon Paploy, kabalo na kang patay na ka. Asa ka mukuyog? Sa impyerno? O sa kong kagwapa? San Pedro. Nala po ibang namatay, oh. Uy, bet! Uy!
Tabis po kay kano. Uy, gwapo siya. Doang, andam na ba ka sa imong kamatayon? Okay ra San Pedro, wala mo ko'y pulo sa kalibutan. Karon, papilion ti ka. Asa ka mo uban? Sa impyerno or sa langit? Dili ka sa ko, baby boy. Yatag nakuantanan si mo, pati kwarta. Ginoo ko kanang naw nga, nay kwarta. Gisi maginon sa nilas. Ayo diha do kay gibunin na. Agoy, gibuni daw ka San Pedro. Bullshit ka! Bullshit ka! Ha? Ha? Nikuha ko siya! Dibunili ko ha! Na, nagdumog na. Dibunili ko! Ha? Mupasin ako, may na lang mabuhay pa ko. Putang ina, may pagwa ko na buhay da.